What's up mga kabinka? My name is DJ March. Oh, no, no. Nakailang jowa na yung ex mo, ikaw hindi ka pa din nakamove on? Galaw-galaw din! Just click the subscribe. Check this out, DJ March. Paryas! Yeah. Isda sa aquarium. Isda sa aquarium. Isda sa aquarium. Isda sa aquarium. Kuyaw kaayo og mga tirada, dagan klase sa isda sa aquarium. Gikan jud sa janitor fish, padulong jud sa fighting fish. Kuyaw kaayo ang kaning Japanese school. Tingala jud ko nga Japanese school. Ngano jud na ang Japanese school, ang iyang pangalan kay Japanese school. Siguro jud ni gikan sa Japan, gipadala diri sa Pilipinas para dili maignorante ang mga Pinoy kung unsay klase kanang isda. Ako nahibulong kaning isda, napoy isda nga nabukulan abin na ko nagilabayan ang pangalan kay tong flower horn. Kuyaw kaayo, murag tilapia ang kaning pormaha. Perting gastuha ang kanang isda, laliman pa ka lahi ang pagkaon sa pagpakolor, pagpadako og uban pa ang kaning isda. Kuyaw kaayo kini mga isda sa aquarium. Isda sa aquarium. Isda sa aquarium. Isda sa aquarium. Dagan na buang sa fighting fish kay fight. Apoy fighting fish na pangderby, mura pod og mga manok. Isabong-sabong kuyaw kaayo, kuyaw kid na inig magderby isa ka adlaw. Magsabong dili pareha gyud sa manok, dagkan na gyud og mga interest. Kuyaw gyud na ang isda, basagi na tawag og fighting fish kay fight. Akong maingon basta jud kung magbuhi mo ana, gikan jud sa Japanese school, padulong jud sa flower horn, mag-anda mo og daggag kwarta. Kating gasuha kini isda akong maingon perting gastuha. Puriya gaba ang kanang isda, kung wala ra ba siya'y water pump mamatay gyud na ang kanang isda. Break it down. Ay udto kaninyo diya mga kabingka. Okay? Kung namoy mga pa-shoutout mga kabingka, comment dire mga kabingka. Okay, no? Para sa sunod ako mga post no? Para ma-shoutout. Okay, na pa-shoutout karon mga kabingka. Yes. Okay, na Tricks Jake, okay? Tumakas, yes. Friends, ako malax. Friends, no, ka linsang. Prince sorry. So ayaw kalimti na okay, subscribe akong YouTube channel DJ March Barrios niya, pislita po ng bells, no mga kabingka. Kung nakoy mga bagong post na video mga kabingka para ma-update mo kabingka. Okay na mga kabingka. Ayaw kalimti comment yun ani mga kabingka. Kaya para sa sunod ako mga post mag-greet gid mo mga kabingka.
Peace out.